Mas mikusog pa og nahimo na ang typhoon category ang bagyong Marce nga nagkaduol na sa Northern Luzon. Ulay kining nasiplatan kapin 500 kilometers sidlakan sa Baler, Aurora. Sa 11 a.m. bulletin sa Pag-asa, gisaka na ang signal number 1 sa dakong bahin sa Northern Luzon. Sumala sa Pag-asa, posibleng mausab gamay ang direksyon sa bagyo ug mopadulong sa kasadpan. Posible kining moigo sa Northern Luzon kung asa gipaabot nga maglandfall kini sa Babuyan Islands o mainland Northern Cagayan sa Huwebes sa gabi o Biyernes sa kadlawon. Kung mupaubos ang track niini, posibleng sa Cagayan o Isabela kini moigo o mag-usab pa og direksyon. Base sa datos sa Metro Weather, ulanon tungod sa localized thunderstorms ang dakong bahin sa Mindanao sama sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region ug Soc Sargen. Busa magpabiling alerto sa posibleng pagbaha o landslide.